Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan, no? O karon day, nga-upload na punta og kini nga akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Ako na ni siyang giusa og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Jenny, 32 anyos. Minyo, may 3 ka anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Dili gyud ni ako sa ako ning bana. Di man mahilis ang iyang kaunon gud. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Missy, tabangir akong andaman ni mga utanon, bi. Harusan ng kamunggay. Ako na hiwa aring mga lamas ug uban pang mga sahog. Debasid mo, abot na to sa papa ninyo ron. Sigurado gyud nga gigutom na to. Oh, ma. Hutdo ning tanan, ma. Oo, kay sayang man kaayo. Mularag raman sabna kon maugmaan pa na. Naghanas ang aning utanon, ma. Uy. Lami mangunang utang nga sari-sari kod. Ilapi na nga ang imong mga manghod nga magpili ras utanon nga kanon. Sama ni Jenjen, nga dili gyud mo kaog okra. Aw, na may kalabasa nga mukaon siya. Mao na nga sige na, dalian na aron makaluto na ta. Ay, okay na ning timpla. Ang buwad na lang ang akong isog ba? Ay, Missy, balihara gud ang buwad bin, animaho naman ang pagod, oy. Oh, ma. Di pa ko magsukad sa kanon, ma. O niya na, igabot ni Papa ni mo. Mabugnaw niya. Oo. Kahumot sa sinong pagbuwag. Lugutan mo? Uy. Pagkahumot sa sikwa. O, nagutan. Timing git kay imong pag-abot. Abantog na kay humot yung sikwa. Madyo'y pagkaluto ning utan nga sari-sari. Aw, kana. Sige, pagsukad na. Oh, Fidel, magsukad ako. Ngano ka? Lain makuntiyan. Ha? Ano kung naglain man na? Nagduguok man ni. Ya, medyo sakit. Ha? Ano man na, uy? Kadit, magsiasa ko. Oh, naglain ang tiyan ni Fidel? Oh, unsa naman? Kuyawan ako ni Mui. Di magug ka magatang sigawas. Susay. Kaya nabalaka man ko nimo, naunsa na ka. Ngano kung naglain man ang tiyan nimo, unsa din mo nakaon sa trabahoan? Oo man. Ang kanto na mga itong panihapon karon. Nga, utan. Nga, parisa ni Bugbuhan, sinugba.
ug ang utan nga akong gikaon wa man mahilis. Ha? Murag wa ko kahilis eh. Unsa? Kadit kay mobalik ko sa CR. Naunsa? O pa ganing paggawas niya sa CR, misod masagbalik? Naunsam ka day ning tiyan ni Fidel? Naglipok kit ko kung anong nagmoong akong bana siyang tiyan sa among gisudan nga utan nga sari-sari. Nga ingon pa niya, tibuok pa kuno diyang iyang giitsar. Namong tanan nga nangaon sa utan, siya raman sa bangwa kahilisi. Unya. Sa mga gani mo. Nga gisod mo sa sako. Murag buka pang kayo. Day, saging kadaba, Del. Hinog og dagko kayo. Ako ning mantikaan, iba na nakyo na ko. Aron di lang ta magpalitron og pan ba para snacks. Kanada. Taon-taon na sa kuwa makakaon og bananakyo. Hain naman to si Missy, kay suguon ako og asukar para ibutang na ko sa bananakyo. Missy! Ma, diyan ako diri, ma. Ay pagpalit ra ko dito og Central Sindahan, be, kay magbananakyo ko. Fidel? Naunsa naman sad ka? Nabusog ka ba sa banana Q? Kay dagko biya itong pagkasaginga. Murag naglain mo akong tiyan, Jen. Ha? Nasaan? O saan nung sige kaon ni mo, uy, nga banana Q raman to? Kadit, magsias ako. Oh, naglain niyang tiyan sa banana Q? Wala sa kong kahilisi sa saging ka. Saging pa mong gihapon nga akong gitsar. Unsa? Kalain sa kong tinug-ab, asluman. Kasi nga akong utot ba? Naibaho. Unsa? Uy, Fidel, suway ko na tagpa-check up, uy. Kay di naman na normal. Nga dili mahilis ang imong gikaon. At tutag doktor. Hyperacidity na siya. May hyper na ko, Dok. Likay na lang sa mga acidic nga pagkaon. Aron dili matrigger ang imong hyper. Ubay tambal sa kong reseta nimo. Oh, salamat, Dok. Jen. Naunsa naman sa ka? Ahag pa yan eh. Balik-balik naman sa ka-CR, uy. Yan na sa akong gibati, Jen. Wala sa ko kahilisan si kong gikaon kanina. Unsa? Halangano naman ka, Fidel, uy. Nga di naman kakahilisan sa imong pangkanon. Naman yung diferensya ni mo ba? Nagsige na kong balik sa CR. Unya, sa pagsige na kong balik dito, murag pag may migawas akong gawsanan sa akong hugaw nga, murag almoranas masiguro ni. Unsa? Naglibog na mig na unsa na ning akong bana. Kung anong permi siyang dili kahilisan siyang kanon. Unsa kay diferensya ini niya? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, tibuok pa nga i-char sa kumbana nga mga pagkaon nga iyang gikaon. Sa maadtong iyang gikaon nga utan nga sari-sari ug saging nga kardaba nga akong gibanana Q. Nga naman ka ni siya? Ikaduhang pangutana, magsige siya og pangutot ug baho kaayong aslom. Ingon man ang iyang idugab, aslom ug lain ug baho. Nga naman ka ni siya? May nadaot ba siyang tinai? Ikatulong pangutana, nagpa-check up na mi sa doktor og hyperacidity kuno. May gireseta nga tambal ang doktor. Apan mo man lang gihapon, dili gihapon siya kahilisan. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan, magsige siya balik-balik sa CR ug tungod ana, may migawas kuno niya nga almoranas. Nagkadako ra ba kuno? Unsa may angay namong buhaton ani? Aron dili pa nimo dako ug maayo. Unsa man nga espesyalista ang angay namong duolon. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran.
Jenny. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang tingog sa kahanginan nga inyohang mapaminaw ug tungod kay abogada man ko. Of course, mga pangutana, mga problema ninyo kabahin sa punto legal mo'y ato ang mahatagan og solusyon og tambag. Ug kay usama ako ka medical doctor, ako motambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral nga mga problema. Ay namo pagdugay ipadala ang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Atong letter sender si Jeannie, 32 years old, taga Cebu City. About ni sayang bana natin no? Yes. Tulo ilang anak, minyo sila, unya about hyperacidity man siguro ni or kanang basta kay baito siyang bana, no? So kung paningkamutan lang ni Jen, magtubag na ko ni mga pangutana, no? Kumusta naman mo din sa Cebu City? Yes. Kumusta naman? Correct. So una niya pangutana, Dok. Unang pangutana. Tibuok pa ang iitsar sa ako ang bana, ang mga pagkaon iyahang kaunon sama adtong iyahang gikaon nga utan nga sari-sari ug saging kardaba nga iyahang gibananakyo. Ngano kaha kuno siya? Meaning nga problema sa iyang digestive system. Ang atong gastric emptying time manggudjen is 2 hours. Meaning to say, after 2 hours, ang atong ginakaon, whatever, nga saging, kanon, whatever, ma-digested na. Kung dili well functional ang atong digestive system, dili kay siya kung sa galingan pa ni, di siya makagaling ug maayo dito sa sud, mo nang mugawa siya nga undigested, no? Dili siya good ingog nagaling pa sabay term ani kada magpagaling bitaw kag humay da sa galingan gawa siya nga dili pag inunta kompleto ang pagka-polish, no? So naay problema sa imong digestive system. O sa iyang bana man di ba? Yes. Ikaduha niyang pangutana, Dok, magsigi siya og pangutot og baho kayo kayong aslom ingon man ang ihapong dugab, no? Burp. Aslom sa duglaig baho. Ngano kaana siya? May daot baka siya tinae. Posible. Dr. Rodrigo. Dr. Rodrigo na siya chungwa medical, ako ning kamigo. Adto dito, ha? Niya man ka Cebu City. Nga nga, Dok, gi-refer ko Dr. Rene Obra. Basig tagaan po kag discount ni Dr. Rudy. Di po kung kaingon nga, librehon ka ha? Kay private ba yan na? No? Kung pananglitag minus tag budget, nangadto mo sa Vicente Soto Hospital or sa Cebu City Medical Center Internal Medicine Department. Nga naman, naanis lang kahimanan nga gitawag na to og endoscopy. Kining endoscopy, usa na kapamaagi nga ma-visualize, makitaan ang usa may kahimtang dito sa sud atong tiyan. Mura ni siya kamera o magdepende kung unsay ma-find, discovery sa doktor nga nagtanaw, magdepende pod ang tambal ni ana, no? Kung pananglitag na ay ulceration or hyperacidity, pwede ni siya mohatag og proton pump inhibitor like omeprazole or mga antacid like Crimalin, Crimilis, mga unsa naman lang antacid available. Over the counter man yung antacid ganato ni uban. So mao na imong buhaton. Endoscopy nga pagahimuon sa usa ka gastroenterologist ang mong tanaw sa imong bana, no? Alright, ikatulong pangutana. Yang ikatulong pangutana, nagpa-check up naman kuno siya sa doktor. O hyperacidity kuno ang giingon. May giresita nga tambal ang doktor. Apan mauman lang gihapon, dili siya mahilisan. Unsa kuno angay buhaton? Well, kada bangong iresita sa doktor, it doesn't mean nga maayo kadayon, no? It will take time. O it needs follow up kay magdepende man gud po na sa epekto namang koy pasyente po nga hiyang sa tambal nga gihatag, naapoy pasyente nga kulang ang dosage, naapoy pasyente nga ang compliant is questionable, no? So mo na nga mo yung kala kasi maanan lang ko nagtake ng tambala wala ko maayo. So maybe kulang ang dosage or maybe you need to have another kind of medication. So akong balikon, kung hyperacidity man gani, natay proton pump inhibitor nga omeprazole tag 40 mg man siya mo nakasagad akong ihatag or mga antacid nga antacid meaning to say anti-hyperacidity, anti-gastric acid production, no? Usabay apod ato ni kanang mga cause of massive gastric acid production is kanang under stress ka. Umito nang gitawag na to stress ulcer kay kung under stress ka, imong kay donut no, unsay nakapapressure imong
bana, this can improve or increase the gastric acid production. Then this can be controlled by may mga over-the-counter ng mga antacid, mga Crimalin, Crimil Ace, may lanta, na yung mga over-the-counter mga ganito nga antacid, no? Pero wala ko mo nga nairesita sa doktor. No? Depende po sa butika nga mo dispense, no? Yes. Ug yang katapusan nga pangutana Doc, magsigi og balik-balik og CR kuno yang bana. Ug tungod ana may nigawas kunong almoranas. Nagkadako baya unsa may angay buhaton ani para di na kaayo mo dakog maayo. Unsa nga unsang klaseng espesyalista ang angay duolon, Doc? Yeah, internal medicine og surgeon, no? Surgeon kay akong balikon parehaan ning pada atong programa, ang solusyon na ng almoranas bilang external mo nag cauliflower na napita mag-bleed maguni siya unya surgical intervention. Pero kung di pa kayo grabe, madaranig binuroton, mainom lang mo na akong resita sa una. Or we allow the patient to sit in a basin nga lukewarm water kay makatabang ni siya, no? Nya avoid spicy food, avoid mga food nga lisod i-digest, no? So I rather advise nga you eat high fiber diet, no? Kay dali siya ma-discharge, no? So mao na akong ikasugyod nya increase sa fluid intake para madiluted ang imong hugaw nga dili kayo maproblema inagpagawas, ha? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba da sayang kagikaroon? Maugining sa kalalaki nga taga Davao City apan kasamtangang nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Carlo. Talawan ay, bura man hinudog. Ikaw ang ilang kontra, oy. Nga, ako banta. Ikaw lagi ilang kontra. Nga, di pa sa gamusukol. Brad, wala na akong padak apa kay di ba ako si Mustahil. Ikaw ba'y mo palit sa away? Tarawa. Tagkanino kay kagbudog sa sige lang, God. Sige lang. Napatay, hindi kasi mong mama na, Brad. Sigurado ko nga, maglagot yun to. Sabay dili maglagot na di makabag-amping sa imong kaugalingon, Carlo. Mawara mong guni. Maayo ra ni oy. Importante nga nakabaos ko. Ginoo ko nimo, Carlo. Naunsa ka naman. Wala gyud ko makasabot nimo. Wala ko mahibago sa ibuhaton ako aron mausab ka. Ani na lang. Mubalik naman ko sa Cebu sunod simana. Adto nagkapuyo uban ako, Carlo. Ha? Uy, di ko ba, uy? Mas maayo nang naakauban ako. Oh. Ay, para mamonitor tiga. Ayaw gid ko hatagig labad sa ha, Carlo? Kay makatilaw ka gyud nako. Oh, pa. Mau ba? Nanig ka si Brad? Oh, Brad. Ay, toy. Laay ka diri. Huwag kaila. Lami kayo iuli di, hoy. Brad, ipakita na sa mong papa nga nagsab na ka. Nga di na ka mapabadlong na. Focus na lang sa imong pag-eskwela hangtod na mag-graduate ka.
Congrats, anak! Congrats, no. Salamat, ma. Pa. Dako kay kagkausaban nga niya ka na sa Cebu. Wa na gid taon minimo hatagi og laban sa uho si papa nimo. Salamat kay nakita ninyo nga akong kausaban, ma, pa. Ug plano sa day ko nga sunod semana, mangita na akong trabaho. Oy, di na ka mo pahuway o na. Di ko ganahan mahimong tambay pa. Mutrabaho dayon ko. Nahala, sige. Ika'y bahala, Dongkar. Naunsa ko kikulbaan minong ko. Mahuman lang gining interview hay. Ay. Di na gid madada. Kahiun lang gid ko da. Asa mo kailang CR? Uy. Under maintenance man ang CR sa panglalaki. Bitaw, di na gid madada. Kahiun lang gid ko da. Bahala na. Arin lang ko sa pangbabae, oy. Huwag bitaw tao. Ay, salamat. Bastos ka! Gano'n na ka din CR, ha? O siya, ha? Naaka-CR sa mga babay? Hoy, plano ni mo manglili, no? Magtawag ko guard, be? Bastos ka! Hoy! Wait sa, girl! Close mong good ang CR sa panglalaki, girl. Ug usa pa, di mag-ooloy kay parehas lang ibay, no? Bayot ka? Yes, girl. Di halata, ha? So ay pagunahon na di nga bastoson ti ka, no? Okay? Dili ko mo to, oh. Ha? Kagwapo ni mo niya nagpabait-bayot ka? Gwapa ko, girl, no? Ay, kung tawag gwapo, oy, kay kasukaon ko, ana. Ay, by the way, tawag ako Carla. Ako si Janine. Ganahan lagi ko niyo mo. Pwede friends na ta? Nga no, wakay amiga? Hala, sorry. Ganahan sa ko nimo. Hatagan ka sa akong contact number, ha? Banding ta soon. Mao ba? Nagpinayot ka? Oh, brad, oy. Sa kalalaki na ako, no? Naahat kong binayot, oy. Sayang kaya da. Gawa para bang tabayana. Nagsige pag og text na ako nga makikita siya. O niya, saman. Sultihan na lang mo tinood. Oh, brad. Sultihan ako para makapanguyab ko niya. Salamat kay nakikita ka, ha? Oo, okay. Naasa ko isulti ni mo. Uy, kinsan din ni mong kuyog? Tuod di ay si Romeo akong uyab. Babe, si Carla, friend na ako. Uyab? Dili halata nga bayot ka. Sayang ka. Kwapo ba ka? Nice to meet you. Nice to meet you too. Sige na, malakaw ako. Sige, babe. Text lang unya, ha? I love you. Bye, Carla. Ingon na to bit sa permini mo, no? Rude, ha? Dili lang gid sa sweet, labi na kung nailaing tao. Pero kung kami rang duha, okay naman siya, sweet naman siya. I doubt that. Tana na, manglaag na ta. Lagi, oy. Amaw, gid ka, uy. Hala, no. Di mo noon mo to, oy. Ay, mo to, ko, uy. Ikaw pa. Ganahan kay kuli mo. Ayaw laklain, ha? Ha? Unsa man na? Kung lalaki pa ka, no? Basig ako pa mismo may manguyab ni mo. Ha? Nahibaw ko nga luod na unaon kay parehat ng babae. Pero tinuod bitaw. Naagid ni mo akong gipangita sa usa ka lalaki. Gentleman ka, mapinanggaon. Og feeling nako safe kaayo ko basta naa ka. Nga naman di ni Romeo di ay.
Di din mo ma-feel nga safe ka o ba niya? Kung dagmalan ka, makaingon pa ba day ka nga safe ka? Unsa? Uy! Uy, ayaw nga pagka-uyab di ay. Oh, Jan. Wag yung ayaw, Brad. Naluoy ko ni Janine, Brad. Brad, tamba ko na mga. Kung nakagusto yung ganan niya ba? Fine! Kumbati! Pero ako may ba? Saan ako pagsugod? Sugdil sa pagsultis tinuod. Muna! Sugdil sa pagsultis tinuod! Ha? Lalaki ka? Oh, Janine. Sorry kung namakakunin mo, pero naipit gid ko atong panahon na gyud. Wa ako'y choice ba kay basin o magtawag ka og guard. Pero karon, di na gyud pwede itago na ako nimo. Sa ato pa, dili day ka Carla? Carlo ko. Og napakuloy lang isulti nimo. I love you. Oh. Bahala nagmasuko ka or masuko ang imo uyab. Kasi tinuod lang, pagkibaw na kung unsay treatment diyan niya mo sa imo uyab, gusto ta kang ilugon gikan niya. Kay dili nimo deserve ang ingon anaon nga pasakitan ka. Dili ko nimo kinahanglang ilugon. Kay buwag nami. Ha? Kaya pa unta na kong antuson ang tanan. Pero nahibaw-an ako nga bayot nday siya. Oh, unsa? Mao ding grabe kasi nakatutok nimo. Ikaw day type niya. Seryoso? Lagi. O gusto pa, naka-feel sad ko og guilt sa akong kagalingan. Kaysa tinuod lang, uyab mi pero ikaw may na-permis akong una-una. Oh, but mong ipasabot nga, nakagusto sa ganako. I love you too. Sa ato pa, kita na? Oh, Carlo. Kita na. Yes! Ka rito. Usahay, kinahanglan yun tang na ikaisog ng musultis tinuod. Kaya kung wakato na ko buhata, wasad yun may magkauyag ni Janine. O karon, malipayo na kaming duha. O ako yun siyang giampingan. Dininan ko to, ug dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, R.A. Mary. Mao kita mga higalan, kaagi ni Carlo, nga taga Davao City, apan kasamtangang nagpuyo karon sa Mandawi City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga nag-ulahan, Janice. Ang maong kaagi, gibahatan o doon sa radyo ni Carol Marihikain, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.